Daw nag-shopping ang usa ka gituohang notorious nga kawatan sa crossing Barangay Matiaw, Purok Bagong Silang, Mati City. Nahitabo ang maong pagpangawat sa usa ka tindahan pasado alas 12 sa kadlawon kagahapong adlaw. Sumala sa tag-iya sa maong tindahan nga mihangyo nga dili na lang moatubang sa kamera, swerte na lang alang kaniya nga walay tao nga natulog sulod mismo sa maong tindahan tungod aduna kini gidaladalang hait nga hinagiban. Makita sa CCTV footage nga gituyok-tuyok pa ang kamera aron nga dili siya makita. Matod ni Jerry Babas, Purok President, aduna na sila schedule sa pagpatawag niini sa barangay uban sa panawagan nga mabag-o na kini. First time, second time na ni sir kay kaduha naman siya. Mao ni ang kaduha karon nga kawat. So karon pa gyud mi nakabalo nga ing ana day siya daghan kaso. Kay kung wala siya nakit-an sa CCTV, dili gyud ma-prove nga mao nang bataa. Do, sala ko misay sa imo ha. I hope na magbag-o na ka kay bata pa kay ka, dagko pa kay ka kanang daganan si mong kinabuhi. No? Kay luoy pud kayo. Ang imong gipang kawatan naning kamot og panarbaho. Tapos ingana lang ka sayon imuhang buhaton, mawala din. Mas maayo pa kung mangayo ka kaysa mangawat. Kay baluang nangalipay na unta ang mga residente sa Purok Kahiusa, Magsaysay Barangay Sentral dihang namingaw na ang sagunson nga kawat diin unom ka mga panimalay ang gilara sa maora usab nga gituuhang suspek. Wala na jud mi nadungog sir nga sukad nga ginaere ninyo sa brigada. Salamat kaayo kay murag nahilom na jud, wala na. Sukad-sukad ato nga sige siya maere, wala na, nahilom na, wala namin nakadungog na pay ransak diri nga mga tindahan, gikawatan. Okay na gyud. Murag nahadlok na siguro. Tungod lang atong pagbalita. Yes po, tungod lang ato nga sige ninyo ibalita, murag nahadlok na gyud, wala na. Hantod karon wala namin nakadungog nga napay nag-report nga gikawatan, gilungkaban, wala na po. In the heart of changing lives, kini si Brigada Rene Canoy, Brigada News.